mga ukulelers, si Caca ni sa Ukulele Cebu. Tuluan mo og Hey Soul Sister nga instrumental. So una kay ang basic chords kay C, sunod kay D, G, A minor, F. Balik ra na anton mo man. So ano na siya. So mora gina tanan chords C, G, A minor, F anton mo man. So pakiton ta mo sa sugod nga hinay sa instrumental. Ako sang i-demonstrate sa inyo ha. Ako lang slow mo. Kadhaon og balik. So kung paspas, nga ni siya paminawon. So mo to ang first part. Second part kay kuan so ni katong verse. So sugod ta sa verse. Okay. Sab. Okay. Tanong. G nga chord nga A minor. Dong ubos. Okay, sa kata dito nga part nya kawat ka diri medyo layo. Ano balian na siya. Okay. Ana na siya. Nya dito. So ana ha. Nya open. Nya close. Ana ha. So balik ta ato ha katong kuan medyo layo to. Sunod. Nemo tanong ko. Daday G day. G day. Drang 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 drang. Nya ani nga chord bali mo siya F nga gi-clip diri sa liyo. So balik ko na ko ha. Dang dang. So kung paspas mana argon so motoy stanza. So arita sa chorus. Hey soul sister. Hey soul. So mo na so good. Hey soul sister. Yeah, ari. On the radio. Ang
balik ko na. Hey, so sister, on the radio, yung second part medyo lahi siya kamay, pero so sister and the mister, mana siya ang katong second part. When you do F. So katong second part so sister and the mister. F plus. Okay, so kung pas-pas ngayon kanang kuha na yun. So mo to ang chorus. So ato i-combine tanan. See you next time for another ukulele tutorial. Once again, my name is Caca. Please like our page.